Sa Dakbayan sa Mandawi, gihupay sa mga opisyalis ang kabalaka sa pipila ka mga residenteng nanimuyo sa palibot sa pasilidad nga gidalhan sa mga pasayerong moabot o miabot sa Subo, labi na gikan sa nasod sa China. Ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa usa ka government hospital sa Dakbayan sa Mandawi. Ang tambalanan gitudlo nga usa sa dalhan sa mga Pinoy nga pasahero sa mga flights gikan sa China ug mga administrative regions niini. Ang mga residente nga nanimuyo haduol sa ospital mibati og kabalaka. Kuyawan ko kung sao man matay kuan na maogi naagi na mo abot. Nga bitag protection ka ng mga kuan mga mask ba sa mga kuan. Kaya ron ako ganing anak ako magatoy tayo sa eskwelahan ako ganing gipa kuanan gani. Kini mga habal-habal drivers nga nanirbisyo palibot og haduol sab sa ospital mabantayan nga nagmask na kasagaran isip ilang proteksyon. Kuyaw gud na kay makatakod man na. Manang kuyawan sa administration. Ang kapitan sa barangay na hinabi ang chief of hospital ug matod pa dili angayang mabalaka ang ilang mga constituents. Dili mga persons under investigation o kadtong ni exhibit og sintomas sa sakit ang dalhon didto kundili ang mga Pinoy nga pasahero nga naabot sa nasod. Mga pasahero nga gikan sa Hong Kong, screening lang diri, and then right after sa screening papulion gina sila sa ilaha ang katong mga wala gyoy nakita. But ang katong yung nakita ang kanang kuan right after na dito pa sa airport ang katong dili protocol standard protocol yun dili nga privado dili ra ilarang kuanon kanang check upon. Taliwa niini naglaraw ang barangay muhingusog sa information drive batok sa virus pinaagi sa pagrekorida. Nag-order ta og surgical mask. Pero ang problema way supply. Naamang gani pang jack up sa bila. Ang priority nato ang katong health worker na expose or katong sa airport kanang immigration, kanang senior citizen. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.